Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon mabasa sa Roma Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa 7. Ang giingon diri: Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron motuo sila og mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Hapit na usab ang eleksyon, mga kahigalaan, duha na lang katuig. Ug ang mga kandidato mangulitawo na usab sa atong mga kababayan alang sa ilang mga buto. Apan wala ba kamo masayod nga sa kaluwasan sa atong kalag, aduna po'y piniliay nga nahitabo. Apan ang mipili, mga kahigalaan, dili kita, kundili ang Ginoo. Kung sa eleksyon sa atong nasod, mangumpanya ang mga kandidato aron sila pilion sa mga katawhan, sa atong kaluwasan walay ingon ni ana tungod kay sa tinuod lang, mga kahigalaan, majority sa mga tawo dinhi sa kalibutan galikay-likay sa Ginoo. Wa gyud intawon mangandoy nga pilion sila sa Ginoo gumikan kay dili man sila ganahan sa Dios. Muduo lamang sila sa Dios kung duna sila'y panginahanglanon, but for the most part, they do not want to have anything to do with God. It's not my language, mga kahigalaan, kundili kang Apostol Pablo sumala sa iyang giingon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 7, nga ang unodnon nga tawo nagdumot gayod sa Ginoo, dili muduol sa Ginoo ug dili buot nga mupasakop sa balaod sa atong Ginoo. Ning takna sa kahaponon, I want to direct your attention sa bersikulo 5 hangtod sa 7 sa Roma Kapitulo 1 nga nagaingon, Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan aron mutuo sila og mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo.
Kung atong nahinumduman ang bersikulo 1 mga kahigalaan, nakita nato nga si Pablo gitawag sa Dios alang sa pagkaapostol, gigahin sa Ginoo ngadto sa ebanghelyo sa atong Dios. And I pointed out during that broadcast that this was a vocational call. Espesyal nga tawag ni Pablo aron mahimo siyang apostol. Dili kadto tawag alang sa kaluwasan. Of course, sa wala pa gitawag si Pablo ingon nga apostol, gitawag na siya sa Ginoong daan aron maluwas, aron mahimong balaan, called to be saints. Mao kini ang giingon sa Biblia. And this refers to all Christians. Tungod kay ang tanang mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag niya, giluwas niya aron mahimong balaan. We are set apart unto God. Mo kini giingon sa Biblia. We are consecrated unto His use. Gilain kita sa Dios gikan sa kalibutan aron magkinabuhing balaan sa iyang atubangan. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 17 hangtod sa 18, ang giingon diri, busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. So ning takna sa kahaponon mga kahigalaan, I want to examine what it means to be called unto salvation. Unsa man gyud ang buot ipasabot sa kining giingon sa Biblia nga gitawag kita sa Dios ngadto sa kaluwasan. So kinahanglang mahibaw-an nato ang kalainan tali sa general call ug particular call. Usbon ko mga kahigalaan, what is the difference between general call and particular call? Unsa ang kalainan sa general nga pagtawag sa Dios ug particularmente nga pagtawag sa Dios? Well, in a general sense, mga kaigsuunan, ang tanang mga tawo gitawag ngadto sa kaluwasan. Tungod kay ang ebanghelyo gitanyag man sa tanang mga tawo. Wa man giingon sa Biblia nga ang mga Amerikano ra mo iwalihi, ang mga Tagalog ra ang walihi, ang mga Bisaya lang ang walihi. No. Ang giingon sa Biblia, preach the gospel to all nations. Isangyaw ang ebanghelyo sa tanang mga katawhan. We often refer to this as God's free offer of grace. Mo kini ang libre nga tanyag sa Dios sa iyang grasya. O kini nga libre nga tanyag sa Dios nga iyang gisugo nga ipamantala sa tanang mga katawhan, tininuuray gayud kini nga tanyag sa atong Ginoo. Matud pa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 13. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So walay bisag usa mga kaigsuunan nga tininud-anay gayod nga midangup kang Kristo nga gibalibara niya. So this is how the grace of God works. Gidescribe ni Jesus ang general call to salvation sa sumbingay niya nga nagalarawan sa iyang imbitasyon sa tanang mga katawhan nga mutambong sa kasal. Matud pa sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 1 hangtod sa 14. Ang imbitasyon sa Ginoo gitanyag niya una ngadto sa mga Hudiyo, apan mibalibad sila sa pagtambong. Ug kadtong gipakita sa mga Hudiyo nga response, nag-demonstrate lamang kadto sa kasagara nga pagtagad sa mga katawhan sa panawagan sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Paminawan ninyo ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 5 hangtod sa 6. Ang giingon diri, apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon, ang uban usab mibira sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay sila. Matikdi mga kaigsuunan ang attitude sa Ginoo sa mga tawo nga mibalibad sa ebanghelyo. Paminawan ninyo ang bersikulo 7. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari, busa gipadala niya ang iyang mga sundalo
ug gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon ug gisunog ang ilang syudad. So tungod kay ang tanyag sa ebanghelyo gibalibaran man sa mga Hudiyo, wala man nila tagda, gitanyag kini sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mo kini ang giingon sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 9, sumpay sa maong sumbingay. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. So alang sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan, gitanyag na ang ebanghelyo. Walay dili labot. Ang dili lang labot mga kaigsuunan katong mibalibad. Apan paminawan ninyo ang katapusang bahin sa maong sumbingay. Pasidaan kini sa mga tigpakaaron ingnon sulod sa iglesia. Matthew chapter 22 verse 11. Katapusang bahin sa maong sumbingay, paminawan ninyo. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ang tawag sa ebanghelyo mga kahigalaan, gitanyag kini alang sa tanang mga katawhan. Apan adunay mga mitubag sa tawag sa ebanghelyo, gumikan kay buot lang nilang maluwas gikan sa silot sa impyerno. Apan dili nila buot nga maluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. So, ang ilang kinabuhi wala gayoy bunga sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Nakatambong kunuhay sila sa kasal, pero wala sila magsulob og limpyo nga biste alang sa kasal. Matod pa ni Matthew Henry, ang buot ipasabot sa giingon sa hari ni adtong tawo nga nakasulod sa kumbira pero wala nagsulob og biste sa kasal, giunsa nimo pagsulod diri sa kumbira nga walay pagpaubos og pagkabalaan? Kinsay nagpalingkod kanimo uban sa mga niluwas? Samtang nagpabilin gihapong masinahon ug hangol ang imong kasing-kasing. Giunsa nimo pagsulod dinhi? Dili pinaagi sa pultahan, kundili sa pamaagi sa usa ka kawatan ug tulisan. Mao nga ang katapusang bersikulo sa maong sumbingay, Matthew 22:14, ug gitapos ni Jesus ang sumbingay sa pag-ingon, "Kay daghan ang gidapit, apan diutay ra ang gipili." So mo kadto ang general call. Apan tan-aw nato karon kining gitawag og particular call or partikularmente nga pagtawag sa Dios ngadto sa kaluwasan. Ang pagpili sa Ginoo sa iyang mga pagaluwason nakabase kini sa eternal covenant niya. Kung atong pagahisgutan ang kaluwasan mga kaigsuunan, kinahanglang hinumduman nato nga nakabase kini sa eternal covenant of redemption sa atong Ginoo. Sa wala pa matukod ang kalibutan, gitakda na sa Ginoo or gipili na sa Ginoo ang tanan nga iyang pagaluwason. Niini nga covenant of redemption mga kahigalaan, gitakda na sa Ginoo ang tanan alang sa pagtuman sa iyang plano nga pagaluwason ang iyang mga pinili. Ang tanang mga saad sa Ginoo, ang tanang nahitabo sa kasaysayan, mga pagpadayag lamang sa eternal covenant sa atong Ginoo. So niini nga eternal covenant of redemption, nagpili ang Ginoo og mga katawhan gikan sa bagang katawhan sa mga makasasala sa tibuok kalibutan, nagpili ang Ginoo aron sila pagaluwason. Klaro kaayo ang gitudlo sa Biblia nga ang kaluwasan mga kaigsuunan, gidesisyonan na niya kini sa wala pa matukod ang kalibutan. Klaro kaayo ang giingon sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 4 hangtod sa 5. Ang giingon diri, "Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo, aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan.
tungod sa gugma, daan nang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. O gisuportahan pagyud kini sa gisulat ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 13, ang giingon diri, mga igsuon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Dios. Kay gipili kamo sa Dios, sukad pa sa sinugdan aron maluwas, pinaagi sa gahom sa Espiritu, ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. So nadunggan ninyo to mga kaigsuunan, gipili kamo sa Dios, kanus-a, sukad pa sa sinugdan, aron maluwas, pinaagi sa gahom sa Espiritu. Sa wala pa daw matukod ang kalibutan, gidesisyonan na sa Ginoo ang iyang mga gipangpili. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 9, ang giingon diri, giluwas kita niya o gipili, aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus, sukad pa sa sinugdanan. So nakuha ninyo mga kaigsuunan, sukad pa kuno sa sinugdanan. Aduna nay election nga nahitabo. Ug ang pagpili sa Ginoo kanato, gitawag kini og unconditional. Dili gumikan kay gibuutanan kaayo ang Ginoo kanato. Dili gumikan kay aduna siya'y nakitang maayo nga ri kanato, mao nga iya kitang gipili. No. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ang tanan hugaw sa iyang atubangan. So, tungod kay ang tanan nakasala atubangan sa Dios, walay bisag usa nga mapili, pero ang Dios nagpili sukad pa sa sinugdanan, ang buot ipasabot, ang basihan sa pagpili sa Ginoo sa iyang mga pagaluwason, unconditional. It's not because of anything that is in them that has caused God to choose them in order to be saved. No. Roma Kapitulo 9, versikulo 11 hangtod sa 13. Paminawan ninyo. Sa wala pa gani mahimugso ang mga bata, giingna na sa Dios si Rebeka, mag-alagad sa manghud ang magulang. O gipili sa Ginoo ang manghud kaysa sa magulang. Wala pa daw mahimugso ang mga bata. Nganuman, ang sumpay, niining panahuna wala pa makabuhat ang mga bata ug bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili, dili pinasikad sa buhat kundili pinasikad sa iyang pagtawag. Sumala sa giingon sa kasulatan, gihigugma ko si Jacob apan gikasilagan ko si Esau. O nakuha ninyo mga kaigsuunan, ang pagpili sa Ginoo sa iyang mga pagaluwason, dili pinasikad sa buhat kundili pinasikad sa iyang pagtawag. Ang kinaiyahan sa tawo mga kaigsuunan, dili gayod ganahan sa Dios, mubalibad gayod siya sa Ginoo. Man is incapable of loving God or keeping His commands. Kaya nga naman, Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kung ang pagpili sa Ginoo sa iyang mga pagaluwason nakabase sa ilang pagkabuutan or ilang pagkamaayo nga nakita sa Ginoo, nan dili na kini pinaagi sa grasya, kundi pinaagi na sa ilang pagkabuutan. Apan ang giingon sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8, paminawan ninyo, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mituo kita sa Dios. Igsuon kung ikaw magtutuo sa Ginoo, mituo kita sa Dios, gumikan kay gitakda na kini sa Dios. Dili kini gumikan sa atong abilidad sa pagpili kaniya. No, kung pasagdahan kita sa Ginoo, dili gyud ta ganahan kaniya. Dili gyud ta mupili sa Dios. Mas pilion pa nato ang sala. Apan gibag-o sa Ginoo ang kasing-kasing sa tanan niyang mga gipili. Mao nga sa pagkadungog nila sa maayong balita sa kaluwasan,
Tungod kay giandam na sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, gumikan kay gipili sila sa Ginoo sa wala pa matukod ang kalibutan. Misanong sila sa tawag sa Ebanghelyo. Mao kini ang giingon sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 48. Paminawan ninyo mga kaigsuonan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidayig nila ang mensahe sa Ginoo, ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon, mituo. So kinsa ang mituo? Kadtong gipili ng daan alang sa kinabuhing dayon. Ang pagpili pod sa Ginoo mga kaigsuonan, irresistible, dili mabalibaran. Dili gumikan kay robot ang atong pamati or giguyod kita sa Ginoo bisag dili nato ganahan nga muuban kaniya. No. Dili ingon ana. Giandam sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Gihikap sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Nagpanglihok ang grasya sa Ginoo sa atong kasing-kasing aron kita mahimong willing nga musunod kaniya ug musanong sa iyang pagtawag. So in essence, mga kaigsuonan, gibag-o sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna aron kita mopili kaniya. Mao kini giingon sa Juan Kapitulo 6, versikulo 37. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayod isalikway. So nakuha ninyo mga kaigsuonan, nganong muduol kang Kristo ang usa ka tawo, gumikan kay gihatag na siya sa iyang amahan ngadto kaniya. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 13, ang giingon dere, tungod kay ang Dios mao ang nagpanglihok sa inyong kinasuluran, aron motinguha kamo ug mubuhat sa iyang maayong kabubuton. Ang Dios di ay ang nagpanglihok sa atong kinasuluran, aron mubuhat kita sa kabubuton sa atong Ginoo. Paminawa ninyo ang ikaduhang Korinto Kapitulo 4, versikulo 2 hangtod sa 6, ang giingon dere, gisalikway namo ang tanang tinago ug makauulawng mga buhat. Wala kami manlimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran at tubangan sa Dios ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay ikasaway kanamo. Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Dili sila mutuo niini tungod kay gibutaan man sa Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna. Busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kundili ang Ginoo nga si Hesukristo ug nga kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Ang Dios nga miingon gikan sa kangitngit mudanag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa nawong ni Kristo. So matod pa ni Pablo, matinud-anon kaayo niyang giwali ang ebanghelyo. Giwali niya ang ebanghelyo nga walay paglipod-lipod. Gisulti niya sa mga tawo nga kinahanglan silang maghinulsol ug mudangop kang Kristo. Apan matod pa ni Pablo, majority kuno sa mga katawhan dili kuno musanong sa pagtawag sa ebanghelyo. Ngano man, gumikan kay ang giingon sa bersikulo 3 ug bersikulo 4, ang problema gibutaan sila ni Satanas. Nganong mi-reject sila sa tawag sa ebanghelyo, gumikan kay si Satanas nagpanglihok sa ilang kasing-kasing aron dili gayud sila ganahan sa Dios, aron mupadayon sila og balibad sa ebanghelyo. Pero kini nga konspirasi ni Satanas ug sa mga makasasala, wala makapatandog kang Pablo. Giwali gihapon niya ang susamang wali nga ang tawo maghinulsol sa ilang mga sala, mutalikod sa sala ug mudangop kang Kristo. Ug nagtuo ko nga ang tanang mga matinud-anon nga magwali gayod sa paghinulsol sa sala ug pagdangop kang Kristo diha sa pagtuo ug pagsalig alang sa ilang kaluwasan. Ang giingon diri sa bersikulo 5, kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon,
kundili ang Ginoo nga si Hesukristo ug nga kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Usa ka ilhanan sa tinuod nga magwawali, mao nga dili ang iyang kaugalingon ang iyang gibayaw, kundili ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Ug nakita po nato ang kining gitawag og glorious effectual call of God that leads to salvation. Ikaduhang Korinto 4 versikulo 6 ang giingon diri, ang Dios nga miingon, gikan sa kangitngit mudanag ang kahayag, mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing, aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa nawong ni Kristo. So kita mga kahigalaan, patay diha sa atong mga kasalanan. Dili gayud kita muduol sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay gabuyod man kita, patay ang atong kalag. Kinahanglan gayod nga banhawon sa Ginoo ang atong kalag. You must be born again, says the Lord Jesus Christ. O kini nga pagpili sa Ginoo sa iyang mga niluwas or sa iyang mga pagaluwason, dili na gayud kini mabali. Ang giingon sa Roma kapitulo 11 bersikulo 29, kay dili gayud mausab ang hunahuna sa Dios labot sa iyang pilion ug panalanginan. So there is not a slightest hint of uncertainty. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 30, busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. It is accomplished in the saving work of Christ. It is protected by the preserving power of the Holy Spirit. Ug unsa man ang tumong sa Dios alang sa pagpili niya sa iyang mga pagaluwason? Well, ultimately, ang tumong sa Ginoo mga kahigalaan mao ang iyang kahimayaan. Epeso kapitulo 1 bersikulo 5. Ang giingon diri, tungod sa gugma daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo, mao kini ang iyang kagustuhan. So God's glory is the full expression of His being or attributes or character. Ang tanang buhat sa Dios nagpadayag sa iyang pagkabalaan, nagpadayag sa iyang kahimayaan. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 12 ang giingon diri, pag binuutan kamo sa inyong pagkinabuhi tipon sa mga dili magtotoo, aron kun kamo dauto nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. And finally, nganong gipili sa Ginoo ang iyang mga katawhan? Aron sila himuon nga balaan. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. So giluwas kita sa Ginoo aron mahimong balaan, aron magkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Hinumdumi mga kahigalaan nga ang tawag sa ebanghelyo gitanyag sa Ginoo sa tanang mga katawhan. Ang tanang mga katawhan gisugo sa Ginoo nga maghinulsol ug mudangup kang Kristo. Kung wala ka pa naghinulsol sa imong sala, higala, nganong wala pa man. Is your heart so wicked that Christ has no value in your eyes? Pagampo higala, nga ang Dios maghikap sa imong kasing-kasing ug hunahuna, mag-abli sa imong mga mata, aron makita nimo ang imong pagkadautan, aron mudangup ikaw kang Kristo alang sa kapasayloan ug kaluwasan. Dili kaniya balibaran, luwason kaniya. Ayaw na pagpaabot og matiguang ka or magpinal ka na sa imong kamatayon, wa ta kahibalog unsay mahitabo kanato ugma. Busa ayaw paglangan-langan, sanong sa tawag sa Ginoo, alang sa paghinulsol og pagtuo nga na kaniya, dili kaniya balibaran, pagaluwason kaniya, pasayloon kaniya, bisag unsa pa kadautan ang imong kinabuhi. Amen. Hangtod din nilang kita taman sa atong pagtuon tungod kay wala na kitay oras pa.
Sa makausap pa, ako kamong giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon, dinhi lamang sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.